Good morning, good morning, good morning. Balhin ta diri kay lag man ta, no, lag lag sa pikas. Diri ta, mga higala, mga pinangga, no. Pa heart, pa share lang sa ato ang Facebook Live. Sa ganahan magpa shout out diha. Shout out, mga higala, no. Comment lang mo ganahan mo magpa shout out, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Shout out sa tanan. Good morning ninyo diha. Good morning. Good morning, good morning. Sa mga gusto magpa shout out, comment na mo. Kay shout out ta mo, mga pinangga. Ato mga Facebook followers, i-shout out nako mo, mga higala. Oh, good morning, no? Good morning, good morning, morning, morning. Good morning ni Ma'am Gagang Lanutan Alboruto, morning tang. Good morning, ma'am. Good morning, Luyahan Jong Mars. Good morning tang. God bless. Ma'am Chim Kabungkal, good morning. May buntag tang, may buntag sa ma'am. Ma'am Agustina Kantay, good morning tang. Watching from Bukidnon, Bukiran sa Danao. Raquel de los Santos, good morning tang. Shout out from Punta Inganyo, Lapu-Lapu. Ala, hapit kumbang buang. Good morning ni Ma'am Gagang Lanutan Alboroto, Boss Susilito Dihay Balumi Jr. Good morning, Ma'am Jessica Bagao. Good morning, Ma'am LJ Cabonilas. Kuya, good morning. Gaita makadaog diha bi. Sige sige. Ma'am Ginalyn Banson, good morning. Ma'am Chim Kabungkal, good morning. Ma'am Sol Jimena Marindoki, good morning. Ni Sir Ibad Ohirit, good morning. LJ Cabonilas, good morning. Pa-shoutout Kuya Tatang taga Carmen Dool ilang lula nini. Uy ha. Good morning, Ma'am LJ Cabonilas. Ma'am Raquel de los Santos, good morning tang from Punta Inganyo. Good morning ni Ma'am Imalin Kinol, good morning tatang. Shout out sa akong mga kauban sa Taboylan. Hope makagrasya taron tang. Mao mao mao. Ying Kweme, shout out. Shell Marie, good morning tang. Shout out from Mindanao. Ma'am Ilsa Igos Reyes, good morning. Ma'am Raquel de los Santos, shout out mo di Ma'am tang naad na kana tang. Okay. So, Ma'am Jessica Bagao, yung sa take care tang. Salamat, ma'am. Unya, Ma'am Jennifer Manos, good morning tang. Good morning, ma'am. Ma'am Vanji Suarez, ayong buntag tang. Good morning, Ma'am Vanji Suarez. Good morning ni Ma'am Norbita Kalma, morning tang from Bohol. Uy, ha, good morning sa tanan nga mga taga Bohol. Ma'am Jessica Bagao, good morning, ma'am. Unya, salamat sa mga nag-share diha sa tuang Facebook Live, mga pinangga. Good morning ni Ma'am Jennifer Manos. Good morning ni Jolie Doran. Morning tang. Gracia hipod ko Apil B from Bukidnon. Good morning ni Boss Ivad Ohirit, no. Pabuenas tatang. Sige. Pa-share lang, mga higala, mga pinangga. I-shout out na ko mo, no. Sa mga magpa-shout out diha, comment lang mo. Ma'am Dailin Job tang, shout out from Banga South Cotabato. Uy, ha. Shout out ni Ma'am Dailin Job ug sa mga taga Banga South Cotabato. Sige, good morning ninyo diha. Sa mga magpa-shout out, comment lang mo, no. Mga pinangga, shout out ni Ma'am Dailin Job. Shout out from Banga. Oh, shout out, ma'am. Ma'am Charlita Kalindatas, good morning tang. Good morning, ma'am. Good morning, Lori Kumpo Redondo. Morning tang, shout out nimo tang from Bukidnon Amping. Sige, sa mga magpa-shout out diha, mga pinangga, comment lang mo. Ma'am Jennifer Manos, amping sa imo pagbiyahe tang. Amping pod mo diha, no. Mga higala. Hello ni Campasas Marilyn, good morning tang, taga Bohol ni. Ami Iparwa, Iparwa Bardok Vilos, morning tang from Mandawi. Elmer Mana Lili, good morning tang, shout out Butuan City. Pilmori Adbinto, morning tang from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Isa Igos Reyes, good morning po. Pingi po number naman, shout out po. Sol Ranieses Kabalhin, good morning. Pasmado Looy in town, shout out. Pa shout out ko tang diri sa Taguluan, Misamis Oriental ni Rena Rock, amping mo tang. Salamat, boss. Ma'am Mercy Buhawi, morning, ni morning ning. Shout out ko nimo tang ni John Marilao Varian, good morning. Ma'am Lori Kumpo Redondo, good morning, no? Good morning, mga pinangga, sa mga naglantaw diha. Comment lang mo sa mga magpa-shout out. Ma'am Mercy Buhawi, shout out from Bukidnon. Shout out ni Ma'am Pearl Di Sinia. Good morning. Tatang, good morning, Tang. Morning ninyo diha. Nya from Norala, South Cotabato. Good morning. Ma'am Milan Choi Ombaw Ikat, morning, Tang. Sultan Kudarat Kutang. Ingat, Tang, sa biyahe, Tang. Ma'am Shirley Bunsit Duwalo. Good morning ni Ma'am Anita Aron Ala Al Ablanque, no? Shout out ni Ma'am Shirley Bunsit Duwalo. Judy Raut Raut Mantikahon, good morning. Chinky Manlangit, good morning, ma'am. Sol Ranisis Kabalhin, good morning, sir. Good morning sa tanan nga mga naglantaw karon. Comment lang mo kaya ato ako mo i-shout out, no? Shout out sa tarong buntaga, mga higala. Ma'am Josie Laon, pa shout out ko, Tang, sa Lapu-Lapu. Sige, shout out, Ma'am Josie Laon. Good morning ninyo diha. Unya kaysa pa magpa shout out, mga pinangga. Ivad Ohirit, shout out, Tang, ni Hoy Hubert Budlong family sa Dao, Tagbilaran City. Oy, good morning, no? Aslik Faunil, good AM, Tang, shout out Api samni. Api sa Tisa. Oh, from samni. Gina Amping, Tang. Ma'am Lolita Sipukado, morning, Tang, Amping. Rinaldo Leonardo Osuyos, Tang, pa shout out, watching from Mactan, Lapu-Lapu. Lori Kumpo Redondo, Tang, giad ta ka sa bag-o nimo account, wala man ka nag-reply. Chofi Baflor, good morning. Pa shout out, Tang, sa Bohol. Shout out ni Ma'am Marcianita Villar Cabador, good morning, Tang, amping mo sa biyahe. God bless. Oy, good morning, no. God bless natong tanan. Sol Ranisis Kabalhin, good morning. Anami Ratunil, hi, Tang, shout out from Lugait, Misamis Oriental, amping, Tang. Ma'am Chinky Manlangit, good morning, Tang, from Lapu-Lapu. Uy ha. Shout out sa tanan nga mga naglantaw karon, mga higala, mga pinangga, no. Pa heart, pa share lang, no. I-shout out na mo diha mga naglantaw karon, comment lang mo, mga higala, kay mag shout out ta karong buntaga. Shout out ni Ma'am Mercedita Villarente. Mayong buntag, Tang. Uy ha, good morning. Shout out ninyong tanan diha, mga pinangga. Ma'am Emily Larubis, shout out ko, Tang, akong bana ga drive to Talisay. Ma'am Emilia Larubis, shout out nimo diha, ma'am. Shout out ninyo tanan, mga pinangga. Comment, no, sa mga nagpa-shout out diha, mga higala. Ma'am Sol Ranises Kabalhin from Cagayan de Oro City. Good morning. Ayong buntag sa tanan. Kisa pa yung magpa-shoutout, Ma'am Anita Aron Blanquit ang hatag alarmas taga Bohol. Sige, shoutout sa taha. Sa mga magpa-shoutout ya, Ma'am Rinda Kanonigo Pasanting Tagapan. Good morning, Tang, mag-order po sa kaset ang diri CDO kay endorse pod nako sa ako mga kaila. Aron sunod mausa na nako order sunod pohon. Okay, ma'am. Ma'am Arlene Tixon, good morning. Ma'am Lori Kumpo Redondo, good morning. Ma'am Monina Chavez, shoutout, Tang, from Tacloban City. Good morning, mga pinangga, no. Shout out trata diring dapita, mga higala. Pa heart, pa share lang. Boss Abiner Onras, Tang, mayong buntag, sugat ko nimo Argao ron, Tang, unsa exactly nga time na aka Argao, Tang? 11, alas 11 ni Anaklito Hayaw, Tang, shout out ko sa taga SND kay din Ivan Hayaw. Sige, shout out kay Ma'am Fina Hill Bulingo. Good morning, Tang. Ma'am Anita Aron Blanque, shout out, Tang, mag-order ko. Oh, sige. Ma'am Jima Hagilay, good morning from Bukidnon. Good morning. Sige, Ili Utadoy, good morning. Good morning sa tanan nga mga naglantaw diha karon sa tuang Facebook Live. Ili Otadoy, good morning. Ma'am Jenisa Miniosa, good morning, Tang. Good morning, ma'am, no. Sol Ranieses Kabalin, hi, Tang, solid ko nimo og legit. Sige. Ayong buntag sa tanan, mga pinangga. Comment lang mo mga magpa-shout out diha. Shout out usa ta karon. Ma'am Agustina Kantay, shout out ko nimo diha, Idol Tatang, nindota unta sir, Tang, idol, no, mo ari ka sa among barangay Bayabas, Danau, Tang, kay gusto sad unta mi makakita nimo diri, Tang. Puhon-puhon ha. Sir, oy ha. Sir Dioscoro Bailoso Sumisilio Senior. Kap, mayong buntag nimo diha, Kap. Buboy Hilig, good morning. Good morning ni Josie Laon. Shout out, no? Sa tanan, tang kanus ka mo ari Lapu-Lapu. Pohon-pohon mana tag Lapu-Lapu. Sige. Chupi ba Flor, morning tang win ka mo balik diri sa Bohol. Inig makadaog ang mga taga Bohol. Ma'am Lori Compo Redondo, good morning. Roger Keroy Sulit Tatang, good morning tang. Rosemary Villeta, good morning tang. Shout out sa mga taga Bukidnon. Mariavic Babail, shout out. Anita Aron Atlanti, shout out. So shout out sa tanan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga pinangga. Sol Ranisis Kabalhintang nos aman ani Cagayan de Oro, Tagbo minimo. Lars Casiris Lagnason, good morning. Mari Colarte, mayong buntag. Shout out utang sa mga Colarte family, sunog San Fran Camotes, Cebu. Salamat ang God bless. Sige, salamat, no. Good morning ni Sir Ray Salabsab. Shout out ko sa Tagalubok, Bohol o Agusan Sur, Mindanao. Pops or Piano, good morning tang, watching from Zamboanga City. Good morning ni Ma'am Agustina Kantay, dagan kayo jud nangandoy nimo diri nga wari ka diri, dagan jud kaayo mosugat nimo diri, idol. Mao ba, ma'am? Sige, pon pon. Ma'am Anita Aron Ablangki. Shout out tang sa taga Bohol. Uy, shout out mga taga Bohol. Shout out ang mga higala, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha, comment lang mo kay ako mong i-shout out mga pinangga. Ma'am Salvacion Tanso, Ma'am Chinky Malangit, shout out ma'am. Ma'am Alma King, watching you tang from Pennsylvania. Taga Pennsylvania din ka, ma'am. Sige. Ay buntag. Good morning ni King Yam Idlaver, mayong buntag tang, watching from Dalaguete. Oh, good morning. Mayong buntag sa tanan. Good morning tang from Cebu City, Ismail Veronilla. Good morning. Mayong buntag ni JJM Mandin. Mayong buntag tang, shout out sa akong mama ug tatay sa Bohol. Salamat tang. Sige. Shout out ninyo diha mga pinangga. Ma'am Sara Aradasa, morning tang, pa shout out. O, shout out Ma'am Sara Aradasa. Faye Pao, good AM tang, hatag 2 PM. Shout out sa Tagaribos. Sige, shout out sa tanan nga mga naglantaw diha, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Ma'am Amelia Turing, good morning tang, watching from Babag, Lapu-Lapu City. Wilma Sunugan, good morning tang. Shout out ko tang diri sa Maria Sikihor. Okay. Good morning ninyong tanan mga pinangga. Sa tanan nga mga naglantaw diha. Mercy Buhawi, good morning. Phil Mori Advinto, morning tang, laag po diri ipil Sambuanga Sibugay tang, tagpo ko nimo. Puhon ha, puhon. Ali Oris Adnotak, Adnatok di ay. Sige ha, good morning ninyo tanan diha mga pinangga. Good morning ninyo tanan. Sige, shout out to Ma'am Bilia Luna, Ma'am Sara Aradasa, tang nag-PM ko nimo. Wala man ko nimo natagantang mangayo ko para makatilaw ko daw.